Usa kay mas dante. Hala, naguwat pa ka? Ah, hala nak, naguwat pa siya, nagmaliit na ka na. Dante, oh. Sa ati ha, pataka lang kaguban ha. Tara, uli. Uli. Kuyog ka, sakay ka sa tricycle? Saman, muskila ka? Taka lang ka. Ano na? Saan ka agi? Dali na. Dali na. Go ha. So guys, kuha ko mga dahon sa kamuti. Okay, nag-request si Cristel og utan nga ni kanang way mantika bitaw guys. Kanang sabaw ra jud sa mga kamunggay. Yan eh. Mura ni diyang gi-request kay di so dali guys, gamay ra diyan na po ko gikuha nga alugbati diyan guys, magkuha po ko og kamunggay. Grabe gahang palaya. Vegetable soup na ni Cristel. Okay, eskwela si Zaron guys. Request siya isang sabaw na lamang kuno ijang ibahog sa kanon. So sa pa kajo guys. Kailangan kano alas city na nasa dito sa eskwelahan. Ano na guys, akong harap sunog dali-dali guys kay hinahalay ko sa muhigop o sabaw. Sa utan kay may ijang paborito guys. Bahalag puro mga dahon-dahon raway, mga sahog. Ga-request ang akong prinsesa kay ilagay sa ganahan mo ka ulog na yung mga mantika guys kay kanalagi dyan lagi nga gabi galain na kung yan dyan. Healthy man ka doon ni kay may alugbati. Gabi guys, murag wala na kaso ko uba. Pero kanilaging ang likod may ano sa ipahilot. Nangita pa kong manghilot. So mura na siya guys, kamunggay ra o galugbati. So gamay ra guys kay hugas
hugasan. So guys, kay ganahan man si Jag na luya guys. So atong butang og luya. So dito guys, ako lang hugasan. Okay. Ano na mga irong aron. So pagkalikado. Guys, pero na siyang ibutang na ito. Kaya dyan paborito dyan guys, kanang nailuya. Kaya ganahan ka sa mag-ugom og luya guys. Kaya kana mag-apila-pila na sa contest. Naanad na sa wag luya, mag-ugom. Manang bilib ko doon ng bata guys. Kaya video na sa wapa ko katry na nga kanang ubon na siya, sipunon. Isipunon na siya, mga sa kaadlaw ra, inom na sa biruka. Kanang wala din na siya guys, di na siya sipunon, di na siya kunay. Wala na siya mga vitamins. O na siya. Kaya siya ibutang rin. Alugbati o talbos sa kamuti. Tanggal ko yung gay. Kamunggay guys. Gaya na kay rumamahaw na kaya nag-imong gi-request nga sabaw dahon. So nahumot siya guys sa sibuyas ug sa luya. Wala ko nakabig atis kay di sa ganag atis, kamatis kay di sa ganag kamatis. So na guys, ito na siyang butangan og gamay nga asin. Kaya di po na sa ganahan guys nga na yung mga bitsin-bitsin. Okay na din na niya guys. Sabaw sa kaysa mag-noodles dyan. Di sa ganahang noodles. Dali na nak. Kilabong init pa rin mong sabaw na. Green. So maghigop og kuron guys kaya hinitan niya ang nak, dali na. Yung mara dyan is yung request guys, wala yung sila yung isudan na may itdog na tuog. Ay sardinas gibutang ang itdog di si Jack kay lalagay mantika. So dyan ganahan kanila dyan guys na sabaw. Andri na. So mo dyan na dyan paborito guys nga sabaw nga kamunggay, lugbati. Diyan ganahan sa kanang naidakang luya. So ganahan mo kanang nailuya anak. Wala ah. Ganahan sa luya. Ihudan ng kanan ha. Balag wala sa ilaing sudan guys. Basta mauna na ijang naanad gaya na sa una nga sa tunak. Inughong ra. Kanang asin ra og tubig. Naanad doon sa gingana guys. Asin ra og tubig pero karon kay healthy naman kadyo. So dato na jud kadyo meron guys kay mo ni among sudan. Yung sudan sa una. Kuandra tubig ra og asin. Usay asukal. Love you nak. Love man ni mama. Good morning, ako na pud ni guys, Ruby Provinciana. Salamat sa Ginoo guys kay gabi iwa na dito ko gaubo.
So epektibo jud ang lagundi kay gabi ipud wa jud ko nag-ubuman kay panglima ka adlaw na jud na tukuan ja. Good morning. Kami na pud ni Crystal ni guys ja. Hanan siya si Crystal karon. Hilak mo dante. Uban na po sa Dante. Noo ko. Asang yatod guys sa Lazada. Si Dante po okay, gapit-apit. Kay Maddox just earring. Wapay tricycle. Miss Kasada guys. Gaya, Ate Crystal. Ampun ito ha. Gaya, kalimut ito. Ay, kalimut ang ampo. Pur kamu sakay mo ampo juga. Linda padre juga. Nahuwap ni tricycle guys.